Kabalo ba kay Igsoon gipanagna na ba kay Igsoon diri o sa John 15 verse 20. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo, walay ulikon nga labaw pa siyang agkalon. Kung gilutos nila ako, lutoson usab kamo nila. Kung tumano nila ang akong gisulti, tumano sab nila ang inyong gisulti. Nang among gisulti pulong man sa Ginoo, dili man pulong namo. O nganong nang lutos man sa ato pa, lahi imong espiritu Igsoon. Lahi imong espiritu. Lahi jud imong espiritu. Kailangan ang problema ana toy kay wa mo'y labot ana. Dili man kami gipahinungdan anas tong Ginoong Jesucristo. Ang gipahinungdan anas tong Ginoong Jesucristo katong iyahang gisugo sa San Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 hangtod sa 20. Magsugod sila sa Jerusalem. Gikan sa Jerusalem mokaylap sila sa tibuok kalibutan. Mo na si bisan kinsa nga dili mo tuon nila mo putong wa mo dawat kang Ginoong Jesucristo. Nga naman, St. Luke chapter 10 verse 16, ingon pa niya, ang nagdawat ninyo, nagdawat nako, nagdawat sa nagpadala kanako. Ang wala nagdawat kaninyo, wala nagdawat kanako, ug wala usab nagdawat sa nagpadala kanako. Mo ti gisultian niya. And at the same time, kadtong mga tawhana, sumala pa ni San Juan, Revelation chapter 1 verse 6, ingon pa niya, gitukod kita nga gingharian sa mga pari. Wala gingon nga gitukod kita gingharian sa mga pastoy. And at the same time, ang tinuod magud nga pastor, usab magud ka pari. Dili pwede nga naay gitawag og pastor nga dili pari. Kung naay pastor nya dili pari, nya nagikan pa gyud na sa Amerika ang mga pastoy na. Dili na iya sa to ang Ginoong Jesucristo. So mo ni pinakauna na kong punto nga dili nimo pwedeng maangkon kanang mao nga setas ngano man kay kanang imong pundoktoy dili man nagikan kang Kristo. Wa mo may connection kang Ginoong Jesucristo. Number 2, sumala pa ning ato ang higala nga pastuya nga tawag ining ang iladong gisulti pulong sa Ginoo. O man ay problema. Dili man issue din ako nasulti ba kag pulong sa Ginoo dili kay bisan gani ang yawa ni gamit pag Biblia. San Mateo kapitulo 4 bersikulo 4 hangtod sa 8. Gamit sa Biblia ang demonyo eh. So it does not mean tungod kay nagamit kag Biblia, nagbasa kag Biblia, nagtudlo ka mahitungod sa pulong sa Ginoo nga nakasulat sa Biblia, tinuod na ka nga iya ni Kristo. Dili kay sumapa na ng Kristo San Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 hangtod sa 23, dili ang tanan nagtawag ka na kung Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Unya niya nang panahon na ining Ginoo dili ba sa imong ngalan nagwali man kami sa maing balita. Dili ba sa imong ngalan nag-ayo kami mga masikiton, naghimo kami mga dagkong mga milagro. Unya at the same time nagpahawa sila mga yawa tungod sa ngalan sa Ginoong Jesucristo. Sa may gitubag sa Ginoo, pahawa mo mga dautan, wa ako makailan ninyo. So buti pasabot dili basis kumo kay nagbasag Biblia, kumo nagwali subay sa balaang kasulatan, tinuod na ka. Dili na siya tawag anang maulang ang basis. Ang atuang tawag ining basihan kung kana bang inyong pundok toy naa ba ni koneksyon kang Kristo. Kay para inyuhang maangko na, inyuhang mapribahan nga tinuod kamo na kanang giingon sa San Juan kapitulo 15 bersikulo 20. And by the way, wala man pud sa Biblia nga ang usa ka sekta o ang usa ka iglesia pagadumalahan og babae. Nya mo na di ka pwede magkuan, dili ka pwede magpastuya-pastuya kay wala bias Biblia na nga naay pastuya. Wala na sa Biblia. Never gasulti ang mga apostol nga naay babae nga mangulo sa iglesia. Palpak na kadaan na to eh. Muna nga, kung sa kuwan pa, sige mo ingon nga, anong tawag anong kuwan, anong supakon namin ninyo? Sabi, gasupak ninyo. Gibadlong lang mo. Nga naman kay, again, wala mo'y otoridad sa pagtudlo, mahitungod sa pulong sa Diyos. Nga naman kay, wala man mo'y koneksyon kang Kristo. Ang naay otoridad, kaptong naay koneksyon kang Kristo. Kamo kay, ang koneksyon ninyo, kutob lang mag-Amerika, di ba maabot o Jerusalem? Wala nga, dapat, badlungon, dapat tawag, nga ipasabot ang gisulti sa balang kasutan subay sa gitudlo sa mga gisugo sa Ginoo. O kabalo ko nga di mo gisugo sa Ginoo. Kabalo mo sa nagsugo ng demonyo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also,
sa ating po mga channels. Sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sanado Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.